adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 bersikulo 36 ngadto sa 38. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Busa pag maluluyon kamo, sama nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katawo, ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad-a ang uban, ug kamo dili pakasad-on. Pasaylua sila, ug kamo pasayloon usab. Panghatag kamo sa inyong isig katawo, ug kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos, ug sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang gamiton alang kaninyo." Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.